tay dakop. Wala beta tanan, kumpleto beta. Dili lagi na, oy. Tuo man kana. Lo ka po. Naguna mang dakupay oh. Ando ka upay oy. Traffic enforcer maguna oh. Nang sa linana oh. Kumpleto beta. Sa kung dito. Ito violation. Lagi palusot tani. Isa na lang kabuok. Muli na ko, gutom na kayo. Kaya, oy. Ay, kani. Impas ni Ron. Ang buntag mo sa daya to day. Asa tama to? Mag-date na mag-date na ba ka? Mansarin na mo ba? Ah, mag-date. Ay, lisensya sir. Wa lagi sir. Ay, lisensya sir. Wa gid sir. Registro sir. Wa sad sir. Dito lagi sir. Yang anong mo biyahe man ka sir, nga manday kay lisensya ko ni registro day. Importante mo kay sir kay ansarin na mo ba? Kinahanglan gid mo mag-date. Ano isa karon ra bitaw sir, pwede na siguro mangi lang sir, karon lang ba? Sige na po sir. Kanang sir bitaw ko maagi diri sir. Importante na mag-date. Oh. Kuan man sir. Panagsara ko ni makita good. Kabalo ka na iniagi diri ganina nga buntis wa gyud kaagi, wa na ko gipagi. Mga nakay na ganito. Kay way lisensya og way registro ang motor, wa pay face mask. Oh, truko ka, wa pud ka face mask. Dinalian ang pod niya mo agad sir. Samot na ninyo nga gana uwag-uwag ni or gugma-gugma. Wa gyud ko naka samot na yung di mo kaagi ani ron. Sige na po sir. Gara mo gud sa ko sir, unahan lang mi sir. Unahan ra gid kayo sir. Bisan pagduol lagi, basta kay dapat na may helmet unta lisensya kay kabalo na mas balaod sa atong gobyerno. Oh, kung may kabantay sir. Panagsara po ko gabiyahe sir. Anya panagsara po mi magkita ba? Karon lang, bigil lang gumi sir kay magkita lang gumi ba. Sa kapanagsan nimo nga magbiyahe, atulon pa jud nimo nga naa ako dire. O gani sir no, pasensya gid kay sir. Dili, kung malain ka sa ako, wa gyud ko'y labot ana. Basta kay ako nagtuman ra ko sa trabaho dire kay igor man ko nagtrabaho. Bahala. Buhi, napo ko'y pamilya. O mag sinampangkong ko sa akong trabaho, ako'y matanggalan, mawad-an kong trabaho. Karon lang bitaw sir sunod Bahala sir. kalon lang gid sir, palutsa lang gid mi. Mag-date lang gid mi kay panagsara gid mi magkita ba. Karon lang yun Muagi sir. mo para mag-date lang, di gyud na pwede. Di gyud na pwede yun. Sir. Oh, gasando-sando pa lang. Sinsya. Ya, wato mo diya city. Makitaan mo sa akong mga kauban diha. Oh. So may kailangan Yang nimo sa sir. may maingon. Sa may maingon, gipalusot na ako, nagpibor-pibor na po ko. Ako na po'y madaot. Sir gusto ni kwarta sir? Na, no. Daghang ko Kwarta? kwarta. Dili, daghang ko kwarta. Bayad mi sir. Dili ko pabayad po kay bawal na sa ato ang kuan. Bahala karon lang gid Karon sir. lang bitaw Sige lang gid mi sir. sir. Bahala karon lang pud unta wa mo niagi diri kay na ako. Mag-date lang gid. Karon lang gid ang Sir gid special nga. magkita sir. I-postpone lang sa nang date ninyo. Ugma na lang. Pod pwede sir. Kay wala medyo ti ugma. Mulakaw naman may ugma pod sir. Mulakaw naman pod siya. Karon lagi na mong time sir ba nga. Sir. Di gid pwede. Di gid na may motang gyud. Unsaon man ni karon nya? Napabi ko tuyong mama biha. Nya sa amang nadakpan mong tadre ah. Bayad taon. Mulakaw ta. Sa amang istrikto kay kuan nag dakop. Sa to yung istoryahan? Wala sir sir. Pwede palutsan natin ni sir. Ano sir ba? Dili lagi. Dili gyud. Sorry gyud. Sir. Ay, unsay gusto nimo sir? Yatang na mo sir. Unsa may gusto nimo sir? Kwarta? Dili, wa gyud ko nang yan lag kwarta. Ano sir gusto nimo? Cellphone? Ano sir? Sa date na mo sir. Naangi ko tuyo na akong sa mama des babaw sir sir. Palag. Kung sa day gusto nimo sir kay buhaton ako sir. San unsa sir? Buhaton na mo para man kalusot man gyud mi sir ba? Bisan unsa buhaton ninyo? Oh. Nakay Tuyo sa akong mama di lang yun sir sir. hain. Ay des babaw des sa kuan gyud unahan sa kuan sa Gmall. Adya babaw. Importante kay sir ba? Nahan sa Gmall. Sige. Takaw dito. Takaw na. Ops. Naog dai. Ay, di man na pwede sir. Naog lagi. Adi gid mi masugot sir. Dili man na pwede. Ibili ni mong uyab. Adi ko magpabili sir. Ay bahala ka sir di ko. Ay, Uban ko sa iya sir. bilin lang kay dali ra mo kay nakito sa mama kay balik ko nagigit kaya. Bilin lang na imong uyab. Oh, sige. Kung gusto ka makalusot, ibili ni mong uyab. Di Kung na di mo na pwede. ibili, di magpabilin, balik na lang mo sa Ay, agi. bala. Bilin lang sa Gusto ko kabakay. tapos ka mobilin ko dali. Ay balik ko raman tikaon niya. Importante lang ito isang mama Mukuyog ba. lagi ko sa imo di lagi ko pabilin lagi. Ug mukuyog ka di ta kalusot kay di man ka pa kuno na ni pabanon. Ay, mangita pag discard. Ay, sige, ginahig ko. ko sa imo ba? Kasi ginahig ulo ba? Kay pabilin lang sa kay importante kitong kuno mama ba. Hindi ko mobilin, bahala ka diha.
Di ko muna ang dire ako. Mao ni ron di kay maminos ako ah. Asa ba importante? Ako mama ba doon? Ato kayong purpose kay para mag-date ang. Anong wato naman nung ka dito? Unya na lang gani na inigbalik na ako gani. Kay importante ang tuloy sa mama ba. Musabay nilang gani ko karon no para isa rang biyahe. Di gani ko palutsunog pakuyugong ka sa ano. Ibili lang gani ka. Kung bili lagi. Padali gay ako ng ulo uy. Lakdi. Pagdali ba Di lagi ko. Dire ako ba? Sige sir, uli na lang mo kay di man Ay sir, may mong palutsa ko kay muna ako ni sir. Ayaw ba di? Pagdali ba? Boy, mo kasi mga good. Di konti karon. Dahil kay ka. Ay pagdawom, napakaibalik ko diri ha. Di ka bakit? Ay di pagdawom. Kay balikan natin ka bagay ako ni Ako magulo. na dito. Sige sir, Oh, salamat kasi balik ko na ako sir. Kung Sige, sir. may ha. Ko diri. Balik ko lagi sir. Bye-bye. I love you. Lagi ko yun mo sir nung ibilin-bilin pa man ni diri sir. Mansari dining yaran. Naman sari kay namo na mo kay mo gani nangyog ko sa mo nga. Alupson minimo kay importante gyud kay mo adtuon daron. Bawal lang gud ma'am. Ko. Karon na magud Pero- kami nangangyo sir, mobayad ni bisag pila sir ba? Pero wa gyud ayo tay mong uyab ma'am ba. Ano man? Ano kayo magkangway ayo? Tanawa gud nisukot ra nga ibilin ka diri para makalusot lang siya. Pero dito pud no. Oh, Kung tinod ako si pa nimo ma'am, di gyud para sa pa di gyud kalab ato. kung tinod ko niyang giyugma. Oh, dito siya musugot. Nangita to siya goy nga makalusot gyud mo or mobalik na lang mo. Tanawa gibilin ka. Pagkaway ayo iya pa ma'am. Una. Realize ko na ko. Ano, Hmm. kaya niya ko ibiling na rin no? Mo gani no. Nauna ah. Ako pa nimo ma'am, biyaan na lang to nimo ma'am. Yaan? Oh. Biyaan nimo. Yaan mo na. Ma'am, wala koy uyab ron ma. Eh, unsa day? Unsa day trabaho ni diri sir? Ay, pulis ko ma'am. Abi na kog traffic enforcer ka diri sir. Mo gani. So, anak na basta pulis, basta nagadakop, gasuot yun ng mga ingani para layo pa lang maklaro na sa mga motorista na to. Kay kung walay lisensya, maka-alarma sila nga, uy, hindi ta malusot, kay wala ta. So, imong uyab, gahit man puntog ulo di ay, kita nagani diri nga nagadakop ko, nilusot yun. Ako man pugoy na mugos ato niya sir. Mugod to siya kabalokod. Pero, ang tanan nagay purpose man. Mayroon pong nilapos mo ma'am kay nagkaila ta. Sir, nice to Ay. meet you. Carlos. I'm Grace. Nya, kanang unsa man ako diri sir? Di Diri lang siya ka ma'am. Ayaw kay, ali diri mo. di ko ma-claim ani diri sir. Magsigog pundo diri. Ayaw ka bala kagway mo claim nimo kay claim na ti kadaan. Abot na nato timong uyab diri mo balik pa. Ayun lang yun. Ako na lang i-claim nimo. Sayang kay imong kagwapa ma'am oh. Pwede ra pagbitaw no. Desisyon ako murag biyaan na lang gyud siguro nako siya oy kay mo magyapon no, magyapon di kulos kay biyaan ra magyapon ko. Alipay Ay pa ka kay tupay ni compulsory claim sa pabisan. Wala na siya. Pero sala man pag ni mo ta sir. Ano ako na mo isa na. Kay uni mo palupsan niya. Dili. Pero Ako ma'am kay kumbaga na ko'y concern nimo ba. Kay kung madakpan to siya dito, nya na ka madamay na pud ka. Oh. Tapos may mantong siya ra kay para kuan ang ako lang ang kasiguraduhan sa imong ma'am. mama pagbitaw ka Oh, sa ang imong safety ba. So sayang kay ka ma'am oy. Ano? At mobalik pa tayo mong uyab dire. Kukuyo pa kaniya. Balik ko na ko siya. Pero- Pero, siya. Di pa ning pa di na ka mobalik. Mulakaw lang ganit ko ron sir para Ay, kudungan na ta. Iyo to Asan drati ka. ta? Tara. Iyo to drati ka. ano sa man? Taro na? Iyo to na. Last naman to nga motor, last na to nga dakop nako kay muuli nako. Oh, sige. Ah, Tara. tatas pala. Biyain na lang dito siya man wala mong gapon klima pala ato nga pagka. Wa na, sulbad na problema tara. Solbad na imong problema. Ako na po imong problema Ngano ron. man? Tina ko nimo. Hala kaniya pag suluhan imong kinabuhi diha. Wag jamming nimo sir. Oy. Tara, Sir, nila ito sa natin mong Sabihin. uyab sir kay kuan. Ay uyab X di ay. Ayun. Ayun.